Oops, me again, Dong Kirig. For today's video, nang-invite akong igagaw kay daghan silang salin na handa. Magpatabang sila gurot kay saya man pug gilabay. Kay gi-invite man ta, unsa pa may dugayon. Tara na. Itong namin sa mong destination, guys. Kabalo ba mo, guys? Guys, lisod kayo mga say, guys. Naputulan chinilas. Naputulan chinilas. Ayaw. Dadan, paspasa pog mga aon oy. Magwaman na mong pangaon, istoryahan ay damig mga pass away katong kapanahonan pa sa mga dinosaur. Og nagplano pod mig mag-video kami, kaso manghinlo pod siguro tano. Og sa tunga-tunga namang paghinlo, nagplano si Agaw na matudamig mako sa sentro kay magpalit mig litson. Murag igutom na pod siguro ning dinosaur ay. Masking ulan, hala, gulang gihapon. Pero mao ni ang amuang happening pag-ato namo og mako. Watch. Ayat na ba ay kalugit? Subuho na kayo to. Uy, sana all. Basa, ulan. Hi, welcome to my hubo. Wala mi nabasa sa ulan, no? Buhos ng ulan ang aking munduan. Tarong dila, ay mapilit ta diri, oh. Ulan, hard. Wala ka basta sa ulan, hard. Ano ba ba, hard? Di mo sugat aning ulan. Kung nagawa ayaw, kagigyan daw. Wag tagad ka sa kanal, ginoo ko. Maliban ka ito. Mabiral tani ugma, na disgrasya. Crossing. Kanawar ha. Pulis ka ng payong paan! Ginoo ko. Pulis ka ng payong ngayon, marunong gagyan bagyo. Huh? Oh, sikat baru-baru pilit kita diha. Sige. Pabili mi kami paputok. Merry Christmas. Happy to my vlog paputok. Oh, vlogger ninyo basa na. Mas tagaan na mo kalingawan, okay na. Masking suicide na. Happy birthday to you! Hala, ang payong. Higa ko di ang matay ko. Sino na ni payong ay? Pag sa kabarangay, man tayo masako pa ni. Yan ang tiplok lang. 65. Wow! Ay, hala mo na yan. Wala kaya? Sili na may sili. Tay, toon mo dito. Garden? Og riya lang day maputo lang atong kalingawan. And please like, share, and follow ako dahil si Dong Kirig. Bye-bye!